morning mga Bisaya! Welcome to our channel, BTV! Good morning, mga Bisaya! Hi, mga Bisaya! So, this morning, namin challenge. Ano sa ito title? So, ang challenge is who's most likely. I know nga kani siya, daghan na kayo nga mga vloggers, YouTubers, kunuhay. Oh, diba? Daghan na kayo mga YouTubers have done this challenge, pero kami, karon pa jud, no? Diba? Karon pa ta? Oo. So, we are doing this for you to know us better. And kung matingala mo, mingon mo nga, ingon sila Bisaya. But why are they speaking in English? We are speaking in English because dili man ma-measure. Dili man ma-measure ang atong pagka-Bisaya just by language itself, right? So, dili man siguro nimo ikawala ang imong pagka-Bisaya kung may istorya mo ta ginagmay nga in English or may istorya mo ta ginagmay nga Filipino. We are just comfortable. Ako, especially ako, ambot nila duwa. So, especially ako, comfortable ko in English. Pero sila duwa, si Dodong, medyo comfortable siya sa Bisaya. Si Mimi, Bisaya po siguro. Bisaya, Jod. So, I'm comfortable in English because I am teaching English. That's why, ingon ana. Pero, do not judge me. Char, disclaimer dayon, no? Kaya basta yung magmamali ko, pronounce or something, my diction, my accent, whatever. So, muna siya. So much for that. So, mo lagi ni siya. This morning, mag-challenge me so that you will know us better. Kung kinsa jud namong tulo ang pinaka-aning mga butanga. So, na ako diri bowl and gisulat namo diri ang questions and we will answer that. O, tanawan ni uban mo. Mubay pagpanudlay, nagsugod na mi. Okay, so are you ready? Once again, welcome to the vlog! Welcome! Okay, so magsugod na mi, char. Magsugod na ta. So, you will know us this time. Kay, we will answer some questions. So, basta makatingala mo, di naman sila gikan sa questions. Actually, we got these questions from YouTube, from Google. Oh, Google! Hello, Google! So, we got this from Google, from YouTube, from Facebook. Mga nabasa-basa ragod na mo nga nagbuat-buat po ani nga challenge. Suhiran biyami. No, kay, for the sake of naami ika-share ninyo, para you will know us more. Okay, so first question. Ako magkuha. Ay, ikaw una ate. Ikaw una. Okay, sige. So, sige. Basaha ate. Kinsay pinaka-creative, artistic. Okay. Ikaw? Kisay pinaka-creative na tong tulo. Feeling na ako. Ate. Okay. Yeah, feeling na ako, Jud, ako. Why? Because I always customize my room. Like, ginadesignan ako kong room. Pero si Mimi, kung dili na mo siya ingnon, dili na po siya. Dili, wala pang kwarto. So, dili na lang siya kay wala siya kwarto. Wala siya kwarto kay kung matulog siya, ado siya mo share ka ate Mimi. Kung naa siya sa balay, ari po siya, sa ako po siya. So, wala siya kwarto. So, ang ending, wala siya, dili siya. Pero in terms of dili lang sa kwarto, no? In terms with projects, ako, Jod, I guess. No, dili, feeling Jod na ako, medyo creative. Feeling on kayo ang magulang. Feeling na Jod na ako, medyo lang. Dili po dako, medyo lang. Artistic ko gamay, no? Kay, sa school, decorate ko sa stage. Char! So, I do that and hilig man ko og ka ng mga gagmay nga mga design. Unlike them, wala sila pakialam. So, mo siguro na siya. Okay, next. Kinsay wapakel sa sanina. Kinsay walay pakialam sa mga sanina. Dudong! Oh, yes, si yes, Dudong. Dudong. Yes, Dudong for us. No, wala good na siya. Oy, nanglupad na, no? Namin sa garden. Tapos, Busog ang busog yung hangin.
So, para namo, si Dudong dyan na ang Wapakels. As in, Yes, Dudong. pasuoton ra siya ni Mog maskin unsa. Okay na niya. Yes, maadog dumagete. O, kabalo na taga-asam eh. So, kung muadto siya dumagete, bahala pag magsanina na siya guray-guray and whatever dira. Basta kay mapakaon na siya namos Jollibee. Oo, wala siya pakialam. Bahala pag gusto yung itsura, basta pakanon siya dito. Ana siya. Okay, next question, Dudong. Oh my gosh. Sige. Kinsay hadlukan sa ngit-ngit. Hadlukan sa ngit-ngit. Ako. Feeling na ako kay yes. Feeling na ako si Mimi or ako. Oh, ikaw. Oo. Oto, kita duha. Oo, so kaming duha. So, Nga naman, ako Jod, na ako'y, it's a kanamura siya psychological na pag totally blackout ba, kay maglungkos ko ginhawa. Mo sila ka ginawa Ako kailangan po. sila oxygen. Nakakulat sa oxygen. Ay siya, wala siya gagamit ng oxygen. Saan yung gigamit ang ginhawa? Anong carbon dioxide? Okay. Tapos si Mimi, yes, talawan siya og ngit-ngit. Like, kanang mo brown out, mugo na siya pinaka-funny kaayo kay basta gani mo brown out. Si Mimi magsyagit-syagit guna siya dayon. Ako muna, di ako bakon. Si Chris Ford, chill ra na siya, di ba kuya? Relax. Relax. Okay, relax. Okay, relax. Okay, next, ate. Kinsay daghang iray. Ha? Daghang earrings. Oh, Ako. earrings. So, luwas mo ka ba sa agi ni ate? So, pasensya na dyan. No, so dinoktor kay kog age. Yes, para ako. Muangkon jud ko ana. Ako mo na sa ate. Dili na ikadato. Dili ka nang ako jud. Alang, nakoy daghang earrings kay nakoy mga piercings. Pero I don't encourage. Sa mga students, I don't encourage you to get your piercings while you are still studying. Kaya there are schools jud nga nag-regulate ana. Ako, I got my piercings when I have graduated na in college, no? For me, Magod, it's a way of expressing and owning your body. Wow! Owning your body! So, feeling na ako kay, ako ang in control sa akong lawas. Kung kaya na akong mo-decide nga mag-pierce o daghan or something, kay more than one man siya, so daghan. Pero si Mimi, Only one na dyan. oo, si Chris Ford, wala. Ay, Namas dalonggan akong buslot. alangan kuya, lahat mo na tira. Okay, Okay, so, muna siya, para nako, nakaka-control sa imong body kung kaya na nimong mo-decide kung magpa-pierce ka o ingon ana. Okay, next question. Kinsay hilig og limpyo? Isa man. Kinsay hilig og limpyo? Okay, so na-post yun no? Na-post na mga video kay ang among kanding, ang among baby nga kanding kay nakabuhi. Amo sa gi-action lanat, no? Kay basang maadto sa likod magud na ning amuang garden. Char. Kay mura siyang pangas, guys. Mura siyang pang-pang. So, niadto dito among baby nga kanding. So, mahadlok may maligid siya. Okay, so let's go back. Kinsay hilig mang limpyo? Ate. So, kinsa man jud doon? Ako suguon naman ko. Yes, ako hilig ko maglimpyo or hilig ko limpyo. That's why maglagot ko basta si Dudong kanang matulog na bami. Tapos kanang malimot siya nga dili pa day clean iyang feet. Maglagot ko kay dili man sa arte ka itano pero kanang kung paglaba bugat kaayo. Murang kailangan limpyo siya. Okay, next question. Kinsay hadlok sa heights kanang sa Tagas ba? Kinsay nahadlok atong nasa tag Prayer Mountain? Wala. Ha? Ha? Wadlo ko heights, promise. Feel na ko kay sa Ate Mimi. Ako? Oo. Why? Nilifilin ako siya kay pagpakatkato na mo siya glubi. Mo dyan. Pagpakatkato na mo siya glubi, duha pa lang kahakak. Meron siya dili nako. Pero pag ihad yung ano yang self, madayon raman. Si Chris Ford, oo, kato na ito may Prayer Mountain. I don't know guys if nakaado na mo next mga sa sunod na mga panahon, we will bring you to the Prayer Mountain. Sa mga nakaado sa Prayer Mountain, well, so
Abang na dyan sa Amoa. Yes, at bang sa Amua. Yeah. So when we went to Prayer Mountain si Chris Ford kay gakamang jud siya. Hadlok kaayo siya. So siya na ang mahadlok sa heights. Unsa man jud kuya? Kinsay pinaka-careful? Kisay pinaka-careful. Ako, careful jud ko. Charing. Careful jud ako. Ako. Ako po. Kami Kaming tanan. tanan. Careful jud me. Kanang especially sa balay, kanang nami mga buhaton. Careful me kay pag makabuak mig baso, makasabaan mi dayon. Di ba po dayon pero mayaw-yawan jud me kay we've murag na instill sa mo ba ang value ba nga nang careful on things kay pag nabuak or something kay di naman na mabalik maski pa or makapalit man galing usog pero gasto naman po siya. Pero para nako ang pinaka-amping jud kay namong tanan kay ako, ang pinaka dili ug kay mo amping kay si Dudong. Ano man, kapilan ni siya kapilan ni siya kabisis nahulog sa bike. Kisay ni dive sa kuan, kisay balakuyan. Si Dudong. Ni dive siya sa balakuyan, ya ano me. Tapos si ate, bago pa siya nakabalo mo bike, pakusog din siya ba? Tugbungon, downhill, pakusog din siya ang ending kay Umo Joy. Superman mo siya. Hindi siya ka Superman. Okay. So, Superman. Si ate, nag-Superman. Okay, sige. Kinsay per me happy. Kisay perming happy? Wala. Para na ako wala. Wala siya yung perming happy na mo. Ay, mo-happy ako pag dahil sa lidang Korean sa ate. Ako malipay ra kung makadulag cellphone. No, kay si Dudong, gilimit good na mo ang iyahang nga paggamit og cellphone kay ang iyahang mata, feeling na mo kay something is wrong sa iyang mata kay wala na siya di mo na iyang mata. That's why ginaano na mo ang paggamit sa cellphone. So kung makagamit siya cellphone, malipay jud siya. Perting lipaya sa bata. Ang tawon po. Kinsay pinakadakog kaon. Dodong! Si Dudong jud ang pinakadakog kaon. Kada Human na lang niyo siya, wapa dyan siya na human. So, si Dudong jud na para na mo siya jud na no kay kanang sa mana na mig kaon. Miyo na siya. Unsa ta imong ginaingon dan kuya? Duwang pakote. Oo, dugang pakote plus na pagina siya. Last man standing daw. Last man standing. So tanan nga mga sobra nga mga food sa table nga kanang kuan. Di po ningon nga scraps no. Pero kanang mga pagkaon jud si Dudong jud na siya. Like kung kaming duha tagsara mig hotdog, si Dudong di na siya mabuhay sa hotdog. Tagduha. Tagtulo, mugo na siya. Dayon kumukaon magaling mig pan. No, kay mo man jud na amo adiri no sa probinsya. Kanang pan jud na basta mauli gali na si mama, si papa, sila tito pag mauli gali na dapat na jud ay pan yun, no? Kami okay na mig usa. Tagsa okay na mi, busog na mi, pero si Dudong no. Di ba dong? Dili good siya. I remember yes, kanina ako i-share. Nagluto kong empanada. Pero kamo kami nahurot kaya 15! 15! 15 ka buo. 15 ka buo kaya akong nahurot duwara si ate. Pila yung nahurot ato? 5 dagal. Oh my God! Yes! Ako'y kinagamian, ako'y nagluto, ako'y nabalaw mo sa baho. Okay, next, kuya. Next. Unsa man jud? Kinsay dali mangisog. Sige, 1, 2, 3, go! Dali dyan ko mangisog. Okay. Oo, dali pong mangisog si ate. Pero si Promise. ate di sa ate Barley di daling malmas. Oh, si ate. Okay, no comment. Dali kong mangisog. Maybe because ingon ano to kita ang mga magulang or I don't know sa uban nga mga magulang no. Kung dali ba kong mangisog pero ako dali jud kong mangisog kay kanang dili sila manggod nga mga manghod murag joke nila ang tanan. Kanang sige ra easy going. Yes, chill. Pero para na ako kay dili dapat ingon ana kay inoon maybe because oy nahulog akong papel. Maybe because nagdako ko nga kana bang silang lola, silang lolo, dili man gud sila chill nako. Kana murag dapat tarong. So ako pod nila dapat tarong. So para ni Dudong pagtawgon ug dili na siya motingog, mangisog dali ko. Okay, next. Di na tapos si Kato. Next. Next.
Kinsay pinakatapulan. Here! Gorong! Kay lisod sa lina. Ay, unya na te. Unya na. Ay, Paligoon. Kano sa paligo, te? unya na. Tapos, kumayon nga dong, mang floor wax ta. Bina siya kanang kinagamyan na ako kay magbahin-bahin man minig, mang floor wax ni sa balay. Siya, ang iya ka tong kinagamyan. So, muna So, siya. gamay na yun. Siya Balik jud na. katapulan. Okay. Kinsay hilig magbasa. Okay, 1, 2, 3, go. Dungan, takay para, dili mo Oh, mulang tara. tao. Ay, ako, hilig ko basa. Oo. Makuan mo. Huwag ka na sa- basa, huwag ka na sa. O kanus Not me. Pero, Sometimes I hate kapulan mo reading. kung basa. hate ka reading. Ako jud mayon jugong ako kay sa balay, ako jud na ang pinakadaghag libro, no? Ako yung pinakadaghag libro, dahan po kong e-books. Murag si Dodong hate gud niya ang basa. You're more on movies, di ba? Ako mas happy ka sa movies, hasta ka. Ako I prefer to read the book before na ko siya ma-watch. Kay para na ko spoil kaayo ang movie. Kay mubo kaayo siya. Ganan ko atong libro niya. Ganan ko nang mag-ananap ako sa baho sa libro. Mudyo na siya akong pinakaganahan, and I love book sale. Sa mga tao dira nga kabalo asa ng book sale or usa ng book sale. I know you will realize kung unsa dyan na ka-gems ato ang book sale, no? Kay barato kayo ang libro, nice pag yun ang mga libro. Then, pag na-adyo ko sa book sale, guys, maana dyan ko, ka-nice. Pero si ate, ano mo siya, moody siya, kanang karon mubasa siya, unya, dili na po, na siya. Si Dudo, wala dyan na siya. Di yan mo maano siya. Never, ever. Okay, never ever. Never dyan siya. Kinsay animal lover. Ako. 1, 2, 3, go. I-ready mo hang ano, kuya. Animal lover jud ko. Oo. Kay, Oo. nami ero. Kami tanan, yes. Naman may mga, nami iro, kanding, usa pa. Manok, baka, karabaw. Ako ganag manok eh. Pero mo iti. Iro jud ako, iro. Oo. Tripod. Oo. So, mga feeling na ko, when we are growing up, na-instill dyan sa among elders na mo love good ni sa hayop. Actually, karon gani, nami bagong adopted nga iro. So, when she came, niwang kayo siya, and murag, neglected guro siya sa kung asa siya gikan. Dili may masagilon kung asa siya gikan. Kay kabalo mo mig asa siya gikan. And pag abot niya sa balay, ako joy first nga nihatag niya food. Maka-remember juga na nihatag ko niya food niya si Lola, medyo skeptic pa siya, medyo dili ko si Lola ganahan. Kami ni Mimi, kami na dayon, then amo siyang taguan and everything. Hangtod nga nadawat ra siya ni Lola, naana siya sa balay. Ingon ana mi kag hilig og hayop ba, kanaging maluoy gani mi. Kakanang pag namin makitaan pareha ng mga na buti anang usa na sa Bisaya gani ang tiki ba, maski ka ng mga tiki gani nga naay mga maipit or something, maluoy jud mi ana kanang maipit sa purtahan, no? So ingon ana siya, muna siya. Okay, ate. Kinsa usually madisgrasya. Oh, ako good. Ako, kay mag-bike ko, dali ko matikalbo. Ate Barley, kay mo pagani Si wala. ate, careful ka. Careful kay sa ate, gamay ra ano. Siyagit dayon. So ako careful, ako pinaka-careful. Hadlukan jud ko kayo og mga hadlukan kay og mga kuan manggod kana mga langgos, mga samad-samad dinana nga naman. Ako'y kinalaguman namong tulo. Silang duha puti, ako'y puti lagom. ko. Ay! So, silang duha, Ako di man ko mahadlok og Sila matulang first. alcohol, hadlok ko ana. si alcohol. Alcohol. So, sila magod, mga puti. So, kung nasa sila yung mga scars, murag okay ra, ako kay lagom. Kung napa ko yung mga scars, naman yung kamao. Muna siya kung panghuna. Okay, ako na ba? Oh, Ako na kuya. Kinsay pinaka-sporty. sporty. Pinaka-sporty. Brag ako, dagayan. Charay. Kasi pinaka-sporty. Sige na ya, you raise yours. Para na ako si Mimi. Ay, char, ako doon. Oo. Nga naman, sa ating Mimi, mo play siya basketball, mo play siya soccer, mo play siya badminton. Kanahilig siya og mga games. Oh. Si Kuya Manggod,
ano siya, actually, I'm proud of Kuya kay nakaabot siya sa division level. So, nakaabot siya sa division level sa badminton. Pero aside other than that, wala na. Kana magpundo na si Kuya. Dili siya sporty gigayo. Unlike ni Ate Mimi. Ako, medyo lang. Sa unang, high school ko, wow! Naka-remember ko sa unang high school ko, I played basketball, masig putot ko kayo. No? I played basketball, masig putot ko kayo. Hasta sa college, shout out sa akong mga ka-team sa College of Arts and Education, nga kauban ako sa basketball before. So, hello guys! Okay, next. Kuya. Magdali na kita kuya, no? Yung sa pinaka-sweet. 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 Para na ako si Dudong. Pinaka-sweet. Ako Sorry. si ate. Oh, yeah. Kaya usually ni mama mo uyat jugong mama. Oo. Oo. Pero para na ako ang anang uyat gugay, anang uyaton jugay namong tulo no si Dudong. Kanang pag na siya kailangan basigin sa namong tanan ana din na siya. Ana na siya dito dayon. Magpalaw. Ana basta sa mga mas gid si Dudong para na mas uyaton jud siya. Okay, go. Kisay hilig mag-save. Mag-save. Diyos ko, Wala. joke ko. Wala. Wow! May 200 ako! Wow! Nasa 200 yung savings. Ikaw, Tena, Wala. savings. Hurot na. Ako, wala ko yung savings. Ay, ambot. Pero, ako kay Gastador. mo Gastador. ko Oo, si Kuya siguro. Okay, sige. Next. Kinsay tigpanguwat. Tigpanguwat. Kinsay tigpanguwat. Wala din Ay, si Dodong. Dodong. Oh, mingon din na siya. Hala, naikuan! Dayon, matarantar naming tanan. Matarantar naming tanan yan. And ay kayara na itong wat-uwat. No? Inana siya ka bulyago. Dili. Inana siya ka, siya ba, Jod? Uwat, Jod. Okay. Kisay may chance mamatay sa zombie apocalypse. Zombie. Feel na ko si Dudong. Feel na ko si Dudong. Ano man, hinay kay siya sa mga butang Jod. Kanang hinayon Jod siya ba? What if na ni zombie? Mahibilin gini siya. may balin. Siya gini ang maabdan Mahibilin sa Jud siya. siya Jud ang maabdan sa Hinay zombie. ka siya mulagan. Yes, hinay siya mulagan. Ay. Then pag imo siyang pagimukon, like maski mo yung natalamang lakaw ta, siya gina ang kinalasan. Hinay ka mulagan. Hinay ko na siya mukaon, hinay ko siya sa tanan. So, bilin ako siya dyan ang mamatay sa zombie apocalypse. Okay, ate. No, siya dyan na. Excuse our ghost. Kinsay inot. Wow. Kinsay inot. Did you ko inot? Gastador Wala. agad. Wala inot namong tulo. Gastador me. Si Dudong pag nasa kwarta, pag na siya paliton ginanya dayon. Ako pod. Kung para I do believe no. Ako na pa I believe. Ako na may kwarta. Palito na mo kung Oo. usay among need. Pero kalagmitan maapil ang once. No. I thank you. Next. Kisay favorite ni Tito. Wala dire. Amo usay gagaw. Oo. Si Tony. So si Tonix, murag Brother My nila. brother. siya ang favorite ni Tito. Pero Pero matugmanok. Hilig siya manok sa mata. pero natong tulo. Kisay favorite ni Tito. Feeling ako ang favorite ni Tito kay sa Mimi. Why? No? Why? Oo. Feeling dyan ako kay si Ate Mimi, kaya ang favorite Ako ni dyan. Tito. Okay, pag naipagkaon si Tito, may na siya, Day Mimi! Day Mimi, dayo niya. Kaming duha ni Dudong, wala! Alergi sa una, gamay pa ko. Tito, buday na pagdalang pagkaon. Dala ni ko mga hindi. So, akong tawag sa una, nagdaot. Daot jud kaayo. Oo, no, katong na Dahil mga itaw. itong. So, magdadayon Tito. Okay, so si Tito, favorite niya si Mimi. Feel na mo. Feel na mong Feel dawa. na mo. Okay. Kinsay hilig og kaon. Dodong. Ibalik naman eh. Wala, dakog kaon tong una. Hilig og kaon. Si Dudong. Ako. Oo, mugo na siya, hilig na siya kaon. I Okay. like eating. May kasabihan, kumain ka habang nabubuhay. May kasabihan doon. Okay. The philosopher. Yay, Oh my God. philosopher. Okay, sige. Isa'y daling makasabaan. Daling makasabay. So, ako, dali ko makasabaan ni ate. Minsan, ako din. Para na ako si Dudong. Ako. Oo, ay, ang buot murag,
Oo, sila duwa or sila duwa. Dali ko makasukan ni ate. Nganong man, nganong dali ako sa makasaban. Ano kay sila kanabang istoryahan nimo karon unya ilan ang kalimtan. Like ingon ko nga ayaw ninyo ipa-deadbat ang laptop. Kapila ka beses nga, sige ma-deadbat ang laptop. Pasagdan na sila nila ang laptop na ma-deadbat. Next is ko nga, ayaw lagi mo og pag-bike dito sa downhill kay dili pa mo expert. Sige bike dito sa downhill. So, mga umod mo dito. So, sige ka umod, inig uli minute. Sakit na te. Oh, so muna siya. Okay, next. Ako na. Kinsay kalimitang mahagbong sa school. Kisay na chance. Kisay na chance nga mahagbong sa eskwelahan. Wala. Wala. Ay, lahi mamig mga bright. Yeah. Ayan! Baga kay Gaglips! Baka wala ka. Sumat lang kami. Sumat. Oh, pero dili man sa dili man sa hambog kaayo. Charagot. Charing. Dili man sa hambog kaayo mino pero kay ano man good ang among parents kay ganahan jud sila nga kung dili man galing may mo excel jud maayo sa school at least di jud may mahagbong and luckily when I was still studying I graduated with flying colors. Si ate, ano po siya, mga with honors, mga inana. Hasa si kuya with honors. So, i-graduate gano'n siya sa grade 6 with honors. Si ate po, mga with honors. So, nakatilaw jud po may intawon no, nga kanang mupaso sa stage, makadawat og mga medal, may inana ba? So, feeling na mo, wala dyan, namong tulo, wala dyan mahagbong. Mahadlok po may mahagbong, kay basin og ibitay, puno ang mangga. Yes. Then sabot na si kuya kay siya kanang si papa basin og din siya og kanang uway. I don't know if you know uway. Uway is rattan in English. Di ba? Oo, so pag magtuon man gud si kuya, taparan na siya ni papa og rattan. So muna siya. So maningkamot jud siya kay kung dili siya maningkamot. Good luck sa rattan. Okay, next. Okay, kuya. Kuya. Kinsay laagan. Kisay laagan. Yes, feeling na ko sa ato Mimi. Laagan jud ko. Hindi man ang wingon dahil mga ato sa Blue Mountain. Ano to Prayer Mountain? Ano to Puha? May nanam. Siya na din ang hilig og laag niya. Kaming duha, wala. Children mi sa balay, pero siya Kay kumula agkod. hilig siya og mga swimming, hiking, mga yun na biking. Pero kung imo siyang dalon sa mall, dili siya hilig sa mall nga laag. Ang iya nga hilig laag katong mga kanang mga oo. Ako mall. Hilig ko mall. Siya ang hilig og mall kay si kuya tapula nun lagi. So di man siya ganahan og ganang effort kaayo. I have remembered first time namo nga niadto sa Prayer Mountain si kuya kasi siya reklamo kay layo pa ba daw niya. Bali ra jud nang duula sa amuha. Mga 5 minutes or 7 minutes sa dagay namong lakawon na siya. Pero si kuya sige siya reklamo kay inana lagi siya. Okay? Next. Okay. Kinsay hilig og movies. Ang hilig ko movies kay sila duwa. Wala ako. Okay. Hilig og movies. Next, kinsay pinakahilig og luto? Ate. Ako jud na ang tigluto. Sila duwa igura sa mukhaon, di ba? Alawan man kumuluto. Talawan siya mantika si ate. Ito ganang buhaling. Okay, so bye. Bye. Sige, kuya. Kinsay daling muhila. Daling buhilak. Okay, kabalon jud bigay sa daling buhilak si Dudong. Dudong. Dili man siya igod nga bayuton pero dali siya muhilak. Like masamad muhilak siya. Siya muhilak jud Lang dayon. po siya dahil. Ana siya. Okay, kuya. Artistahin. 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 Okay, sige, kuya. Kinsay may chance muadto sa abroad. May chance mo sa abroad or Sundin ako ate. ako? Ate. Oo. Because I've been dreaming of working and living abroad. I mean, proud ko. Don't get me wrong, guys. Disclaimer, proud ko nga Bisaya tano, proud ko nga Pilipino ko, pero I want to open my to open doors and spread my wings. Mudyo na siya kung gusto. Pero silang duha man good kay more of family, kanang mas family sila, amrog di sila mabuhi kung layo sa family mo siguro. Okay na mo ko basta mo ato Korea. Korea kabalo na kung ano kasi siyang lantaw siya nida Koreano. Kinsay hilig og horror movies. Oh my God! Hiling ang horror movies! Si Dodong.
Tatawag danan din ang ko bahala. Ngadlo ka rin sila. Okay, tinod, hadlukan may ng mga salida. Ano, alam, alas dudong. Mulanta ko danan. Basta na ni, mulanta siya danan. Kami ni ate, magtago na ni Sparto, mag-cellphone. Wala. Ngadlo ka maligdugo. Dugo. Oh, yeah. Di may katulog. Para na mong duha, ili kagabi kung saan mo nakita sa, mugawas na sa dira, mupakita siya namo. No? Pero siya, wala. Kinsay, almost always honest. Kinsay, murag siging honest. Wala. Ay, naku, wala. Wala sige. Ako, sige ko manguwat nila, kanang especially ka naman ko, o sige, maado kong dumagete karon. O ato na ko sila kay, basta maado kong dumagete, feeling man nila ako'y pagkaon. So, malipay na sila, pabutan na yun sila, basta may kuwadong dumagete. So, muna, mga wat-wat na yun. Si Mimi kay, di ko na siya mo tell honestly, mayon ka, gigutom ka mo, may na siya, busog pa ko, pero actually, gigutom na siya. Dili siya musogilon kay, maula man siya. Si Dudong, hili, but-buton, gina si Dudong, masigon saon. Ako'y ba sabi kay murag hinay ka ayuta. Kinsay danghag. Ako, dangagong kay ko. Kinsay danghag. Sila duwa. Yes, sila guna. Si Dudong kapila ka beses nakabuak. No? Ako, Kanang manghugas. plato. Oo. Maumod, mga slide. Kanang danghagon jud. Promise. Acha. Hugas kamay dahil magulang ba? Okay. Mga Kinsay danghagon. gastadura. Kaming tulo. Yes, na-explain na namo. Kaming tulo. Gastadura jud may. Kinsay muhilak dayon sa movies. Ako Kuhilak dyan. kay ka kuya sa Ate Mimi. Yes, dali ka na siya muhilak. Especially katong, usa ito nga movie kuya? Katong Korean nga movie nga atong gilantaw nga bali niyang hila kuya. Ano? Ay, Crash Landing on You. Crash Landing on You. As in, nabuang siya ato din. Dali ka siya muhilak. Hilak mo siya tama. Nabuang ko siya ipakialam nga namin. Wala, hibi-hibi. Gin siya masig alas 12 nis gabi. Hibi-hibi siya taman. Okay, ate. Inana siya. Moral sila. Kinsay pinaka-friendly. Friendly. Pinaka-friendly. Para ako sa Ate Mimi. Ako John. din. Ako. Ay, as Ay, in. dili kay ako di. Ay, dili ako. Para na ako sa Ate Mimi. Si Tunik wag dahito. Kaya ano Oo. ba ako, te? Oo, para na ako kay friendly kay si Mimi kay namong tanan si Mimi nanay. Dako kay nga social ano ba ng mga yang mga friends daghan kay na siya friends. Oo, ako limited akong friends. Di man po sa limited kaayo pero I choose my friends man good. Kung imo na kong na-traidor ka usa. Wow! Wala na ako ipadungog-dungogan. Dili ka na kung na-traidor na ako nimo ka usa. That's it. Wala na. Cut na. If you have disappointed me, char! Bitaw, masipag ma-disappoint ko nimo. Pero, if you are just true to me, okay juga na. Pero once ano na ko nimo, imo na kong ma-betray, di na juga nimo. And careful ka, ayoko ka, dili po ko ganahan anang i-betray ko. So, dili ang sa ingon niya ka ng ano ko, maldita ko or something. Wow, maldita ko or something. Pero, ano dyan siya ka ng, wow, todo explain kayo ko ka dili ko friendly. Okay na. Dili ka na. Pagharatan. I mean, dili, ako sa kuya. So, dili ko kayo friendly ko sa tawo nga kaila ko. Pero pag dili ka nita kaila, pag dili ka mo smile una, dili po ko mo smile. Ano man, maulaw man ko, I have tried. I don't know if ako ra ba or nakatry mo. I have, nakatry ka na ganing mo smile ka, tapos wala kang smile back. Kabantay ka na kuya. Anong balhin mong ngisi na naulawan ka kay, ana kay ka de, ang hindi ka, wala kang itagad. So, muna siya, so kad ato, dili na po gumusmile kung dili ko unhan. Ikaw? I'm just friendly but I am shy. Oo, friendly si kuya, pero Oh, ulawan shy. siya. Ulawan, baga ng kag-lips. And then anyone. Yes, ula Kisay na dali siya. makakita og away. Kisay dali makakita og away na to. Wala, there's Tunik. Si Tunix. Ay, atong usa na mong kuan, manghod, si Tunix. Buto siya. Ikaw dahito na ako. Oo, pero Sumbagay nila sila. oo, lagubo dayon. Lagubo dahil sa kwarto. Dayo manoktok na si mama kay kisay ga lagubo. Okay, kisay hilig og collection kana mag-collect og mga butang. Wala. Ako, Not me. ako, hilig Ako ako. dili kaayo. Ako. Hilig ko collection, libro, kanang mga ballpens. Dagani ko mga ballpens, mga mga uunsang anik-anik. Hilig ko ana, mangolek may nana. Sila wala sila pakialam. Og dagang ate okay ra. O wala po. Kisay pinakadugay maligo. Kuya, Studong. Yes, like lucky siya pero maabdan siya 1 hour sa CR. So muna kasi siya. pagdulag. Ilaya kong kanding. Nilay ako kanding, dugay ka siya ba? Kisay pinaka-arte. Ate. Ate ba ay ako dai? Hi! Si ate ko dosahay. Para na ako si Dudo nga arte. Nga naman, meron siya. Dili ko.
Wala na nila siya. Ako sa inabot akong katapol. Di jud ko. Okay, next. Kinsay favorite ni Lola? Kinsay feeling niyo favorite? Tunis gihapon. Wala na Ay, mo. katubo ba na si Tunit din yun? Ni Lola. Kami dili man kaayo. Okay. Lola. Next, kinsay sige og katulog? Ate Meme. Ay, ya. Tsakto. Tsakto. Ako. Sila na duha sige katulog. As in, like matingala nakahilom kayo ang balay. There goes, natulog ra rin sila duha. Pero kung nato akong isang ako manghol, ikatulog ito matulog. Kinsay hilig mangayo og sorry? Kinsay tig sorry? Si Dudong. Sorry. Sorry din na siya, basta magkamali siya. Si ate, basta magkamali, dili ra, hilom ra siya. Naghilom ra ko. Pero sometimes sorry is not enough. Ah! Correct! Sorry is... Tumpak, ganun. Oh, Tumpak, ganon. Okay, next. Kinsay dili tig toothbrush? Kuya. Yes, kayo ka, Dudong. kuya. Yes, Buday na kayo ilaha. ka. Sis, buntag dito sa manok brush. Kinsay talawan? Dudong. Baski unsang Ay, dudong. baki ako, talawan ko. Yes, maski dili sa baki, talawan jud ka kuya, alcohol, talawan, magani ka. Kinsay pinaka-OA? Ay, kinsay pinaka-OA? Dudong. Dudong. OA gid siya. As in, imagine ha, bayi ming buhat, pero siya dyan na pinaka-OA namong tulong. Promise, OA pa sa ng OA ni Dudong. Okay, kisay pikon. Daling mangisog. Kisa may dali mapikon. Why ako? Ako or sa Ate Mimi? Kato dahil sa Italia, screen na silva, duwa na siya nibalik. Ay, saan ko itong ares? Wala ko, di ba? Kasama na ko siya. Kay wala pa siya nakailis og screen, protector, or Ako kanang, gipon. ang sa tawag, kanang tempered glass. Iyang yung kala, iyang screen protector. Dahil wala na siya ikapuli. Ako siya ikasabaan niya. Kung wala ka, nagtuon ako ha. Kapila ko nagtingon ni mo dili. Alaki, wala na siya, nagtingog-tingog. Nangisog na siya. Ay, naano na siya. Okay, next. Kisay, dili ka balo mo langoy. Ako! Ako, John! Ako! Expert Bisag din on pala. sa John. Dili, John, kabalong laway, pero ambot ang kabalong nilagay ko. Sige na siya, padaplin. Kisay, pinaka-supportive. Supportive. Ate, Silang dalawa. Oo, para na ako supportive kasi Ate Mimi kay pag mayon ko, te mo ni magamataan ni mayon siya sige te ana. oh. Pero para na ako para pud nako as their ate, supportive pud kaayo ko nila like si Mimi, mingon siya te na ako'y activity sa school, ingon ana magkailangan og costume. Ay, mangita di jud ko anang costume. Ko si Dudong, og mingon pud siya nga te mo apil ko badminton. Ay, akong racket sa badminton, tuan na ni Dudong. Inana ko ka supportive nga magulang ka na. Go go go, all out. Go, go, go. Okay, kisay Joker. Joker. Nga! Kuya. Ikaw ba? Oo, medyo. Dudong. Siya gamay. Siya gamay. Kisay dilit ng kaligo. Si Dudong. Actually, guys, kahapon pa siya naligo for how many days? Karon, nakaligo po siya. So, okay, last na, Last na. Joy. Unsa, kinsay limtanon. Ako, otro ko limtanon. Oo, sa Ate Mimi. Para na ako sa Ate Mimi ko na og si Dudong limtanon. Always kanang istoryahan mo sila mo lagi to as a what I have explained. Explain sa ako pang Limtanon. kaigon. Sila duha, mugo na sila limtanon sila kaayo. Pero ako. Ako. Okay, so guys, I hope nga na-enjoy mo sa among challenge today and I hope nga na naka-know mo sa amua mga ginagmay rato siya na mo nga mga sharing sa So if maka-relate ka, please don't forget to subscribe and like, and please don't forget to hit that notification button para always updated ka sa among mga videos. Power up! Mga Bisaya!